Mo agi daw sangkay. Iday, pwede nimo ani ma. Mana ka daw, mana. May dahi pinaskuhan. Siya nga pinaskuhan. Duha ini nga litson manok. Salamat. Oo. Anim bugas. 10 kilos. Damo salamat. Oo. Kalit-liwat haya. Ida ka mulayan. May da ka pa. Man trak-trak. Ngan. May da ka niyang turutot. Adi pa. Ha? Man. Ala, pos may da pa. Smagol. May da ka bado ha? Adin bado. Tuloy ni nga bado. Adi pa ha? Man. Oo. May da ka pa short. May dinin pa ha. O ay na. Kuha nini. Man, hugot-hugot. Diri ka nga. Kukuanan. Kikitan timbubot. Ha? Okay. Good. Ang sobra ito. 450. Then 27 pesos. Bagay ko na bahala ito. Ha? Salamat. Okay, magsangkay na kami ni Arvin. Ano Arvin? Good. Good. Ay. Good morning. Good morning. Good afternoon. Today is December 24, 2024. Time check. Alas 3:05. Oo. So tigyan pala kita dito ha. Lulier kaya no. May ada anonymous nga nagpadangat nakialayon kay kumita yakan sang kay Ariel. Ano man ang tagakan mo ko nga ni nanumdum ka mo to. O ang bago ko nga sangkay talon pinapanpalitan ha akon. O adi man nga ang tatarayan na may natundara din ang mga mulayan, may natulong nga t-shirt, duha nga shirts, usa nga smagol, may da baga bugas-bugas, ngan duha kuno ka litson manok, kanda bibin masida. Oo. So bali may da pa hindi di sukli mga 477 yata. Oo. So amoy niya nataton baga nahimong adlaw kay kaninan aga himano pasyong o pisyong ay inin baga igindurayhag ano may dalot na kialayon baga pagpa-tirar nagbinurbala baga anay kita kati matapagidit amo ito nga baga inin ginawas liwat kita para kuhaon ano. Actually nasa ringhi ng baga nakikialayon nga pwede man kuno baga kuan baga di rin na kita busy pero kanak sa ring ko nak mas muro pa baga nahuna ko mas muro pa yada kung baga yan ang adlaw kay paran yan nga gabi ano baga ukit mula yan ni kuan ni sangkay Ariel loob kay bago ko niya sangkay ano man nagingiri sila. Adi man din tira balay. Kita ka. Pudoy. Ani Ariel. Ha? Ariel di ba? Di Ariel. Ano? Oo. Kay may dako toyo doy. Hi niya. Hain. Ha? Arvin. Hi nagtiya. Bugtanin. Sige daw, may dako to iya. Pagidong music. Makusagit music. Kung tabaga diri kita maliga no. Agi daw sangkay. Iday, pwede nimo ani ma. Sangkay, pwede nimo kailangan pagpaguti lang. Sayo. Sige na dila may ha. Ikaw nanay. Ha? Gitu isang kay Ariel Arvin. Arvin ngayon ano Arvin. Kailangan kita dito ng pagpakuanlaan music. Di malamay ya. Ano na sang kay Arvin. Mana ka daw, mana. May da kasi kumita na akong vlog na sangkay ko na ni Arvin. May dahi pinaskuhan. Ha?
siya niya pinaskuhan karawata ini adihin litson manok pinapapalitan ko no kamo duha ini nga litson manok tikang dito kanda bibin masida ha karawata ini mga anak. Damo salamat. Oo, gito kay magsangkay na kami ni Arvin. Oo, tapos adi pa. Adihin na adim bugas. Oo, man. Pero ni kakuan. 10 kilos. Ha? 10 kilos. Damo salamat. Oo, gidaw. Ngan. May daliwat. May daging papalitan o papalit liwat haya. May daka mulayan. Man. Tarsan. Man. Oh, kaput ha. Oo. Tapos may daka pa. Man trak. Loga daw. Trin. Ngan, may daga niyan turutot. Loga. Oh, ano pa? Adi pa. Ha? Man. Loga daw. Ha? Oo. Ganado ano? Okay. Oo, tapos may dapa. Ha? Kung may dakat sinilas, ismagol. Oh, man. Oh, ismagol ha. Mulay na laka mo ha. Mulay ha. Ala, pag ismagol ikaw. Ismagol. Sulot. Man. Agi daw. Ayo, balikad. Ayo, balikad. Tanggal adi. Oh, adi. Aman. Oh, alikad. Man. Adi. Man. Okay. Oh, mau sa ano. Tapos adi pa. Oh, laga daw kami daka. May daka bado ha, adin bado. Sige la, okay la. Adin mo bado man. Kausay. Oh, may daka pa. Tuloy ni nga bado adi pa ha, man. Oh. Adi pa. Olaga daw, man. Olaga daw, adi pa. Oh. Tawa. Tapos mo shirt. Oo, may daka pa shirt. May dinin pa ha. O ay na, kuha nini. Man, hugot. Diri ka nga, kukuanan, kikitan timbubot. Ha? Okay. Good. Per. Good. Alaga di santay. Tapos, mana. Din battery. Ka na nalain cellophane baga para man. Tapos mana an sobrahinin. Musa no, an sobrahito. Huram lahayo pagkuan ha kay iton ha, mahuram lay kaw ha. Kay iton mahuram lay kaw diri maagaw ha. Tapos mana amini an kwarta kasi 3,000. 3,400 baga sinsilyo. So ang nagasto ta hiton nga tanan ang nasalin amoy ni. Angkay. Amoy ni ha. So amon na nasalin kay amon instruction ha ako amon sugo. So ginsusunod ko lalawat hiya no. Nga palit kon sugadini. Tay kay may dapat sobra. So amen sobra 1 2 3 4 450 then 27 pesos. Bagay ko na bahala iton, ha? Salamat. Okay, magsangkay na kami ni Arvin. Ano Arvin? Good. Pusil. Brum. Okay ha. Thank you. Ben. Bye-bye. Bye-bye na ko no. Bye-bye, Ben. Ikaw na bahala man ha.
Oh, sige, sige. Ano yung mga kwalotak na di? Masaling mana, okay na. Thank you, music. Sige na lang, thank you ha. Thank you, ma'am. Merry Christmas. Oo. Okay. Good. Good. Oo, butang dito bado. Butang kadi ini butang dito. Butang. Adi pa. Adi pa. Mababa ikaw niyan, mababa tadi. Oh, good. Alagad. Oh, pwede man ninin tanggalon. Kadi anay. Oh, mo ini. Kaya original. Ayaw na. Kaya kaming heri. Ano yan? Ato na. Okay. Uy, hearing. Alim ginkos nga niya rin kung makapaya. Oh, liwatan niya. Oh, ay la, mapos kita tro. Oh. Waray ko pa, kuha niya na. Waray pa Wakay makapaya daw. Waray makataya. Alaga. Dit 9. Alas 2. Alas 5 ginawas. Diri. Alas 3 ka masyado mag... Oo. Balito. Merry Christmas sa iyo. Ben, magsangkay kita. Okay. Sige po. Opo. Okay. Thank you. So amo ito siguro talanay. Amo itong bagod niyo, lipay ni Arvin Amo ito sangkay, bagutan niya sangkay. Kita man kamo niya baga reaksyon pagkita, pag nakita ni iso gadaat. Oo. Hay mo anonymous, sharing pa niya. Anonymous la kuno ako. Bubansagan ko na like kong anonymous. Oo. So may tuntat masisharing yan ang adlaw. Damo salamat. Again, tingkan kita didihakan mo ko. This has been your friend from another stars. Ako yung magpapabili lagi hapon niyo nga iubos ka sangkay, pastila, di sa labag kami, may datog ni Arvian. Oo, ha? Talo, Antonio. Oh, ha? Thank you so much. Ada kay Merry Christmas from us to yours. Oh. Okay. At least may tayo na nahimo nga kuan nga yan ang adlaw. Okay.